di ako sa mga tukoy, mga itoy ba. Yun, yun. Tukoy. Yan, mga papi. Yun, tukoy. Yan, yun. Punong sila kabuok. Ano? Papi. Diyan po, diyan. Yun. Papi. Yun. Itog na sila, ulan na. Yun. Ito mga dagko. Yun. Malakan kayong mga hero dari mga kabrads. Makawala sa stress kaya malingaw lang ginula ay. Gusto, tukoy, gamay. Maliit na tukoy. Yun. Kawala sa stress mga kabrad ba? Mga tukoy. Laro sila. Bago pang buka nilang mga mata. Tulo ka buok laki, tulo usap ka buok ang bayi. Mga pati. Okay, say, mga yun ito eh. Tata ko ni, sanong silang. Sanong sila mag-ipi. Okay, say makita. Ato wala dito sa kurason. Yatag na ko ni mga tukuya. Pilion ko ani. Pare ako ang pilion. Akong pilion. Kari. Dara, gamay. Gamay akong napili. Yun. Hindi ko napili eh. Oh, beto. Laki. Yun. Gamay kaya akong napili ah. Muna sila yung nakapili. Na, kan? Color. Puti. Kaya na sa lundon sa puti. Tariman. Tarigulahan ako. Yun. Friendly kayo siya. Friendly kayo. Friendly kayo. Ito, ay naman oh. Marami lang trabaho din mga kabrats. Binugsinay nila. Lain sila, dili sila mga igsuon. Kaya sa lain ko ni, anong usa, kani, kain sulta, lain ko ni, mag-upon siya nga.
Nagsusuloy sa kasada, di dala ba? Eh, masih maliksan. Ano sa dapon? Yan. Okay lang po si Planli. Brown, ni Brown. Brown na. Brown. Di po sa ni Brown eh. Yun. Medyo pa sila. Yun. Ayun saha. Ayun yun saha. Ayun yun saha. Dapat dyan si Friendly na. Yun. Nara deh si Friendly si Friendly. Yun. Kadula pa mo dia kay wala pang inahan anak ron. Gilagas na mo. Gilok man. Tangkag. Alikag. Tangkag. Tawan dalong gano tangkag. Ngarek akong napili. Munsi akong napili nga tukoy. Yun, akong napili nga tukoy. Ayaw kag. Nahadlok. Ayaw kag.